This is Ate Soy. Natakaroon diri sa taas. Ang atong gibuhat is mag-apuno ta sa mga tanong, sa mga gulay. Ang akong gulay nga nabiyaan, nga gyadto na migbuhol. Luin na kaayo kung mga lamas o gulay. Ana diri gitanom nako sa taas. Karong panahon na mas nindot nga naatay mga makutlo sa panahon nga magulay ta. Mag-abuno ta, magbutang ta og abono mga palangga. Atong abunuhan kay murag mamayat na gyud sila. Ako dahil giabuno mga palangga isyumos kanang sa basura nga nangalata na. May akong gikuha, may akong giabuno. Kaya alon naapod sila yung mga nutrients nga makuha. Naapod kay atsal. Ang akong atsal mga palangga is bag-o lang jud na ako gibalhin. Bag-o lang na ako gibalhin oh. Tapos na ay kamatis pod, bag-o lang pod. Pero ato sa ning palandungan dili sa nato ilinya din ha kay super kainit. Bisan og mga matay siya og i-direct na to siya sa sunlight. Tay tangad, ang atong tangad is usbununon og kuan kay murag nalaos na siya. Nangita na siya og kanang naay mga nutrients nga yuta. Awang akong mga kuan. This is sibuyas dahon. Galay, guwapa kay siya, lagbati og luya. Mao na siya diri ang ako ang mga tanom nga gulay. Ang akong atsal is bag-o pa nako giluyong. Kay may na lang. Dili ta na makapalit sa tindahan tungod sa kamahal karon. Kinahanglan magtanom ta. Kamatis. Napag ko'y okra ay guys. Akong okra is naraw. Okra. Wala na bunga ang okra. Bagnot kaya nga ako ang mga bula kay wala pa ko nakaatiman gikan og bakasyon og buhol kay daghan pa ko ugi atiman sa ubos. Ang ako ang tanglad usbununon pa kinahanglan ikuan na siya balhin usbon og tanom kay murag na ko na siya. Pero diha lang siguro ta diha lang siguro na siya tanong nya kato lang update lang ko sa next video. Magtanom ta kay aron mas makaless tas at mga gastusin sa balay. Kato lang guys, see you next video, bye bye, love you all. Mwah.